higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapan ni ining taknaa Ginoo, kami nagaduol ug naghatag pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat nga kini nga programa nagapadayon pa hangtod karon aron pagsulti, pagsugid, pagpasabot sa mga binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga istasyon Ginoo, panalangini ni nga programa nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing mga dapit sa kalibutan. Ikaw magatandog sa una-una ug kasing-kasing sa mga nagpaminaw nga ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Kining tanan among tuhuan og lauman nga among madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami magatunol o magapabati sa inyo sa kamalipayon nga pagpasalamat kaninyo sa inyong mainiton nga pagsunod kanunay niini nga programa. Welcome. Okay, mga higala, sa dili pa ta mo adto irog sa unahan, no? Basta kami magapasalamat ninyo sa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod di atong programa through Facebook Live. Salamat kayo ninyo ug welcome kayong tanan ug ang Dios magapanalangin kanato. Well, ato ning ibanan sad mga higala og pipila ka mga text message din hining atong cellphone, pipila lang kay unsa man ning di man tanay ma-accommodate gud pagbasa so sa kay gayon ning daghang mga text nga mga bot. Okay, maayong udto sir, mag-text na lang ko daan kay mo expire naman ko. Unya di pa ko makabudget pagpalit og load kay unsaon hasta akong bulsa sir naabtan man sad sa COVID. Og mo greet ko og happy listening kang Buboy og mo greet ko og happy birthday kang Risa nga nag-birthday karong adlaw sir sa 17 years old na. Riz, happy birthday. Bahala og giipit taani sa COVID, basta happy ta sa atong birthday, happy ta sa atong life. Salamat Riz, gikan ni kang Rideliza nga imong friend sa kanunay. Okay, daghang salamat Sister Rideliza. Kaya napatay basahon. Okay. Sa di pata mo adto sunahan di ay nga ikuan ni maayong pagpaminaw di aron ni Franco Merquilio og ni Aljon Kabahog og sa tanan na lang mga silingan ni Brad Arnel Lauron nga nagsunod sa tong programa diha sa Ormoc. Okay, daghang salamat Brad Arnel sa imong kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw sa ato nga programa. O niya Brad, maayong hapon. Si Arnel Lauron ni dire sa Matika Ormoc, usa ko kasuki tigpaminawan nimo Brad sa didto sa EM radio station. Ako lang testingan og miss call ang imo number Brad. Ako kay salamat kang Brad Arnel Lauro ni diha sa Matika Ormoc. Okay, kini maura gyud ding usa akong number Brad Arnel sukad pa kani adto sa oman nga di mura kog ma-isolate ba kung mobalhin ta og number unya kini ni ang kuan kanana ang ato sad nga mga listeners maglisod na pud hinuon pag kuan kay naay makabati karon ang ubanwa kay naay naapigis oras mo na hinungdan nga magka kuan hinuon nga dili na mo nang kuan kanana ang wa na lang ko gyud nag-ilis-ilis og number maura ni akong number
lahi aning uban nga magpatuo-tuo, magpakaron ingnon, moabot nga matambungon, mapoblasyon sa Midilin, makonsoylo kumutis, maari sa kuan, maari sa kanana ang placer, magpabuang-buang, gikulbaan kung madayon og kabuang. Okay, maayong pagpaminaw diala sa KPS said Microfinance Incorporated, no, na sa Cebu City nagbase nila ni Junjun Carpio, Aldrin Baring o ni Sandy Lumbab o ni Ilse de la Cruz o kang Brian Gulgimas. Kay ni Patay Basahon. Hello kuya, good evening ninyo tanan diha. Greet niya ko ni si Tatay Jovilio Leccionis og happy birthday. Kuya, daghang salamat and God bless. Gikan ni kang Dong Kim og ni Mamalo. So salamat kayo niya ninong. Happy birthday ay nimo din ha. So sorry kay ninong wa gyud ko makabantay nga birthday ay nimo unya. Kinini ang makahibaw na lang taan nilaging mga text mo abot diri sa ato. Good PM, naminaw mi karon Kuya John, mo great lang ko sa ako pinanggang amahan sa iyang adlawng natawhan karon. Nang hinaot mi sa iyang dugang nga katuigan. God bless this program. Agikan isa anak nga guwapo og buotan ni Ninong Bilyo Lecciones si Jojo. Lecciones. So maayong kuan ninyo diha tanan, maayong gabi. Brad, maayong gabi. Kumusta ni ami? Naminaw mi sa inyo karon, Brad. Paki-greet ko sa Argawanon family og Ulahi family. Gikan ni kang brother Michael Ulahi, Brad Michael, Sister Rose. Salamat sa inyong pagpaminaw o niya kinini ang salamat kaayo pod sa pagsunod o niya happy listening na lang dias mga Argawanon family ug Ulahi family. Sir, naanang load. Okay. Sir Lini Merced diha sa Bongbong Ormoc City. Sir, salamat sa load sir ha. Salamat kay sir sa kuan load nga imong gipa sulod diri. Unya di apay daghan higalang mga text message ako na lang ning kuanan usa. Ako na lang usa ning distansyahan tungod kay mahutdan ta sa oras. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban sad og pipila ka mga text message sa ihang cellphone. Mas maayo siguro pastor nga imo usa nang lion diha na akong kuan kuno be atong monitor da kay mo lagi problema usahay kuan mo reload magud nya ma-missing na hinuong gyud tong mga message sa atong mga minahal nga mga listeners. Dade, may gabi inyo diha dade. Og ni Mami Banji sa inyong kabataan, ang Diyos magapanalangin ninyong tanan diha. Unya diha karon si diha sab sa message, good evening brother, good sound tonight. Unya diha usab si Ralph Chavez sa Danau. Amgornis Danau siya. Naanis Danau ron si Ralph Chavez. May gabi diha dong. Unya diha sab sa message nga gipabot nato, mayong hapon ninyo tanan, God bless. Unya diha sab si Aileen Balbuena, diha sab sa message, amen. Kuyog di sa tong pagampo ganiha our zone. Unya diha sa sumpay siyang message, mayong hapon sa tanan, mayong hapon sab no. Unya diha sab si Rosemary Batuhan Batol, diha sab sa message, mayong hapon Kuya John. Greet ko kang Papa Lot Villabrille, birthday niya karon July 24. Kanunay siya maminaw sa inyong programa. Brother Lot, happy birthday. Brother Lot di sa Ukoy Santa Fe. No, maayong pagpaminaw niya. Happy birthday ni mo dia. Niya diha sab si Gretchen Novela, diha sab sa message, maayong gabi diha ninyo kuya. Naminaw na sab mi diri sa inyong programa from Barangbang, Kagdukot, Villabal, Leyte. Salamat ma'am. Niya diha sab si Earl Wayne or Buddha Baro, diha sab sa message, mayong gabi ninyo diha Kuya John, Kuya Libby og Pastor Tirana og sa tanang kabats nga
si Ma'am Aida Tirana sa 1,000 missionary. Nya yan sumpay keep safe mo tanan. Okay, salamat kay nya. Di asab si Jinx Rigodos Kansimo. Kandidisimo siguro niya kan nya di raman ng letter D. Kuan ni siya Regodos kandidisimo mura og taga Istansya Iloilo ni siya. Nya di asab siya message mayong hapon sa inyo tanan watching from Boracay. Tuwa din Boracay. Tuwa na ni sa Boracay kay naminyo naman ni siya unya tuwa sila na mo yung nagnegosyo sa Boracay. Si Ilongga din no? Ilongga si Jing Rigodos Candidisimo. Nya di ang sumpay sang message mangkot lang ko kuya kung mabatian na sa banda Iloilo kuya. Mapati gid Jing ang aton ngayon program sang Iloilo kay si Brother Ruel Tumakas permi gid niya mag-participate sang aton nga programa. Mabati ini o makita gid man sa paagi sang Facebook live. Nya diya pa'y sumpay siyang message kay dati kada hapon god kami nagapamati didto sa inyo programa. Sa iimpa na pastor. Sa iimpa kay kusog man tong iim kaysa no? Kaysa Bayas man ni sila Islas Bayas at banggod sa Istansya. Nya diya pa'y sumpay si Early Wayne baro siyang message watching from Barangay Plaridel, Palumpon, Leyte. Niyang message hinay ang audio hinay tong audio ganiha kay nalimtan dito natug-on ang mic nato. Bitaw asa ko kabantay nagsige lang ko kuan pantog rang ang lahi gyud ang performance ng tingog gid ay wa makuan. Niya di asab si Ma'am Jing Oslington sa Australia. Ma'am, salamat. Salamat gid kay mama. Kanana ang Ginoo magapanalangin ra gud sa inyo ma'am. Si Ma'am Jing Oslington, si Ma'am Pretty Miss Simon. Ni feedback siya sa tong tingog gaganina. Okay na yo tingog pastor. Good eve kay kadali na hinay gito. May gani kay na pick up sa inyong mga mic diha sa lawyer version. Nakaabot sa hinay. Niya di asab si Carl Anthony Bernaldo di asab sa message maayong pagpaminaw karon kang Brother Maximo Macli Estoy kauban sa iyang asawa. Baptismuhan na pastor. Sa Biliran province na. Og sa tanan nga taga Patag, Kulaba, Biliran. Okay no, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Niya di asab si Ma'am Pretty Miss Simons, yang message maujod pag start nako tan-aw mibalik ila sounds. Okay no, salamat kayo. May gabi nyo din ma'am, basta salamat din ma'am. Salamat kay ma'am. Kato sa imong project sa Anapog ma'am, nataod na dito sa simbahan anatong signage sa Anapog Isday Church. Okay na diasab si Eileen Balbuena. Please ko regards nila ni Manong Idi Balasabas og sa iyang family nila Manang Biing og sa akong kapatid nga dito ni kitay nga naa diha sa sa Magakay og kumusta usab ni sininong kung Pastor Bonone Rua Bailado families. Okay, salamat no niya. Sa pagkakaroon mao pa ito nakita sa ato ang mga nag-message sa tong Facebook from Mark John sa Barangay Taytayan, Bogos City. Salamat kayo Mark John no diha sa Taytayan, Bogos City. Okay, nakikinig ako ngayon sa programa mga pastor sir. Okay, salamat brad no. Sa imong kikinig sa ating programa. Okay, good eves mga alagad sa Diyos, mga pastors, si Victor Manasis, sana bigyan kayo ng kalakasan, higit patnubayan kayo ng Diyos, mga pastor, salamat. Okay, hari nawa kapatid. Okay, na pa itong tanawang message. Good evening, sa inyo diha mga brad, dian naminaw na pod ko karon bahin sa inyong pagahisgutan kay klaro kaayo kamo ang magsaysay bag-o ra ko nga na-convert o di pa pod dugay na bautismuhan pagka-Adventist o klaro kaayo ning dalan sa kamatuoran nga atong giagian pero ang diri sa pikas
ang ilang gipangtudlo dili maayo og daghan sa ila ang wala makasubay sa dalan sa kamatuoran. Salamat sa pagbasa, si Domingo Gihapon ni taga Nabal, Barangay Imilda. God bless. Okay, salamat Brother Domingo. Murag mauni ang gitext, mura lang ha. Kay di kay ko kuan, murag mauni ang gitext ni Brother Abdias Mangging nga nabutusmuhan nga nagpaminawan sa atong programa. Murag mauni kay sa Barangay Imilda man sa tutua sa kanan Nabal Biliran. Kini pa ito basahon, mayong gabi mga pastor. Pirmi gyud mi sa inyong programa. Ania si Sunny Mantos, Mama Juana Rosales, si Leticia Rosales sa Anapog. Tang sa pagbasa gikan ni Brother Sunny Mantos. Hinis Brother Sunny. Di pa man gyud mi dugay as in nakaila, pero magkasugat may murag daan naming kaila. Pila ko kabisi sige tagaan ni Brother Sunny og panggasolina sa motor. Brother Sunny, huwag ko kalimot sa imong handom Brother Sunny nga after COVID magpabautismo ka. Hopefully nga matinuod na diha sa imong kasing-kasing. So, salamat Brother Sunny. Ako ning suod kay nga amigo Brother John. Yes, kay kamo masay mo kapag nagpractice una sa glove. Muna may handumanan ni Brother Sunny sa una kay. May manisiyag maliksi-liksi god. Magkamas mo kay inyo mo ng talento ng glove. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Well, ato ta mahigala sa kinini ang pangutana nga atong gisugdan pagtubag kagabi just in case nga di gyapon ni mahuman ron ato gyapon ni padayonon ugma di lang ta magdali at least nga matagaan nato og insakto nga atensyon nga mapasabot sa kanginan ang kamatuoran. Mag-ask ko sir, why man nga pagbuhat sa God sa kalibutan iya man gibutangan og yawa aron lang magantos ang iyang mga binuhat sa daghang mga kasakit. Salamat sir. Si Arman Pabruan sa Tubuson, Negros. Mo ni ang atong tubag kagabi. Well, sigon sa inyong nadungog na og nabati sa atong gibasa sa balaang kasulatan, wa gyud mahitabo o wa gyud ang Biblia magsaysay nga sa pagbuhat sa Dios niining kalibutan na usta ng mga butang dunay yawa nga iyang gibuhat. Pero ang Biblia nagpasabot lang nga ang yawa ginganlan ni siya Lucifer, ang kahulugan ni morning star. Matud pa sa gisaysay sa Biblia, siya putli ug hingpit sa iyang kagawian, hangtod nga ang dili pagkamatarong nakaplagan diha sulod sa iyang kasing-gasing. So si Lucifer maoy naghimong yawa sa iyang kaugalingon, apan wa ang Dios magbuhat og yawa nga iyang gibutang dinhis kalibutan. Unya, sigon sa atong gipasabot na nga ang mensahe naghisgot nga paglipay ulangit pero alaot ang yuta kay nahulog na ang yawa niya. Atong basahon dili sa pinadayag 12:12. Tungod niini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo niini. Apan alaot kamo o yuta o dagat kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Kanang pulong na puno sa dakong kapungot, but ipasabot niya na nga pungot gani suko nagyud kaayo ang yawa. Mauna nga kung ato na ganing isulti ang kamatuoran, ang yawa po dili mahimuot niya na. Kay gusto sa yawa nga magpabilin ang tao nga dili masayod sa pulong sa Dios nga niya nahisulat dinhis balaang kasulatan. Kay kun ang tao dili masayod sa pulong sa Ginoo, mas dali og sayon sa yawa nga iyang pahisalaagon og tintalon ang tao. Apan ang mensahe nagingon alaot ang yuta og ang dagat sa mga nanagpuyo diha kay nahulog na ang yawa nga puno sa kapungot tungod kay nasayod siya nga hamubo na lang ang iyang panahon. Buti pasabot nga wa gyud ang nalilong sa yawa ang maiyang dangatan unya sa umaabot nga mga adlaw. Mao nga tungod sa dako nga kapungot himuon sa yawa ang tanan niya nga mga paninguha o paningkamot aron ang tao malimbungan.
Busa sa diha nga ang yawa gihulog siya gikan sa langit, gihulog nining kalibutan na nakita sa yawa ang kasuod sa relasyon tali sa Dios ug sa tao. Og tungod niya na sa dako nga malimbungon ang yawa, niadto sa tanaman sa Eden ginamit ang bitin ug unya nakigsulti sa yawa sa babae. Nagingon sa Henesis 3:1 ngadto sa 6, nagingon, karon ang bitin labi pang malalangon kay sa tanang mga mananap nga gibuhat niyo ba nga Dios sa kapatagan. Og ang bitin miingon sa babae, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman? Wa baya gyud magsulti ang Dios nga dili mo makakaon sa tanang mga bunga sa kahoy, pero tanawa ang santubag sa bitin. Nagingon, og ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan ang Dios miingon nga dili kami magkaon sa bunga sa kahoy nga naas taliwala ni maghikap sa bunga niya na, kay sa adlaw nga kami mukaon niya na, mamatay kami gayod. But ipasabot nga ang babae wala gyud mahikalimot sa pasidaan sa Dios. Unsa man ang unang sugo nga nadawat sa tao, mao ang gitawag og dietary law, balaod sa pagkaon. Ang Dios nagtugot kang Adan ug Niba nga mukaon sila sa tanang mga bunga sa kahoy sa tanaman, gawas lamang ni adtong diha sa tunga-tunga pag-ila sa maayo ug sidawtan. Remember nga ang gisulti sa Biblia, between good and evil. Pero ang tao nagbuot-buot pagbutang og ngalan nga kuno kadto mansanas. Pero kung imong tun-an pag-ayo, dito sa tanaman sa Eden, walay specific name nga gimension ang Ginoo nga mansanas, mangga o apple o unsa na dinha, basta giingon lang pag-ilas maayos dawtan. Pugod niya sa pagsulti ini ni Eva ngadto sa yawa, miingon sumala sa 3, 4 ug 5, ug ang bitin miingon sa babae, dili gayud kamo mamatay, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamumukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Usa na kaayo kadako na gyud unta nga pribilehiyo diha sa tao nga sa panahon nga mukaon siya, mahimo siyang sama sa Dios. Buti pasabot nga ang creature mo ni ang doktrina ba sa yawa, pagtulunan sa yawa, ang pagtuoy sa kamaturan. Dili mahitabo nga ang creature mahisama sa iyang creator, pero tanawa ang yawa unsa iyang gisulti, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga makamumukaon niini mga buka ang inyong mga mata ug mahibalo kamo sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Unya tanawa ang bersikulo 6 nagingon, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga tinguhaon ug makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga niini, gihatagan usab niyang iyang banda ug nikaon kauban niya. So the first step nga ang tao nakakumit og sala sa tubangan sa Dios, mao ang paglapas sa gitawag og dietary law nga ilang ginalapas ang butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Ang balaod sa pagkaon diha nang daan dito pas tanaman sa Eden nga dunay gitugot pagpakaon ug duna poy wa itugot pagpakaon. Kinsa man ang nagsugo ning Adan ug ni Eva nga ilang kaunon ang wa itugot sa Dios nga kaunon? Ang yawa mo'y nagsugo nila. Timan nga kung duna ganay mga pagtulunan, dunay mga tao nga muingon nga kana pwede nang kaunon, kana iya na nga doktrina sa yawa, kay ang Dios nagdili pero ang yawa nagtugot. Og tungod niini nakasala si Adan ug si Eva. Og niadtong panahon na nakuhaan o nahikawan si Adan ug si Eva og katungod nga sila magpabilin nga magpuyo didto sa tanaman sa Eden. Pamatiin ninyo ang 3:22 ngadtos 24 sa Henesis, mao ni ang giingon. Og miingon si Jehova nga Dios, ania karon ang tao nahimo nga ingon nga usa ka nato sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan,
og karon tingali unya ituy-od niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. So kung nahitabo paunta nga si Adan ug si Eva human sila nakasa pagkaon nila tong gidili sa Ginoo, kung insigida nakakuha pa sila dayon og bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, mahimo unta karon ang tao nga makasasala nga dili mamatay. Pero ang Dios nag-ingon siya, ania karon ang tao mahingon sama kanato nga manghibalo sa maayo ug sa dawtan, tingali unya og ituy-od niya ang iyang kamot ug mukuha pagbalik sa bunga sa kahoy ug mahimo hinuon nga mabuhi sa gihapon. Busa nag-ingon sa 23, tungod niini gihinginlan siya ni Hiyuba nga Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kaniya. Timan-ing ang tao gikan ra gyud sa abog sa yuta, mag-uma na ang tao. Unya nag-ingon sa 24, busa gipapahawa niya ang tao ug gibutang siya sa may silangan sa tanaman sa Eden ang mga kirubin o nga siga sa kaespada nga nagaliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. So dinhi protektado kaayo sa Ginoo kadtong maong kahoy nga naghatag kinabuhi, gipabantayan sa manulunda nga tua nagaliso-liso kanunay ang espada sa usa ka kirubin aron dili nagyud pa maagian ug maduulan ini kay tingali unya ang tao makakaon pag-usab ug mahimong makasasala nga mabuhi nga walay katapusan. Tungod niini nagpasabot ang Biblia sa dinha nga ang tao nakasala na, ang tao nahimulag ug nahilayo siya sa Dios. Kung atong basahon dinhi sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 1 ug 2, mauni ang gihisgutan dinhi sa mao nga bersikulo. Matud pa ania karon ang kamot ni Hiyuba o naa di ay kamot ang Dios. Nya kamo nalay paghuna-huna kung naay kamot may unod ba og duna bay bukog, kay usahay mahimuot man ta kay mas maay pang bulbog ug ang bukya bisag way bukog pero naay unod. Dinhi gihisgutan ania karon ang kamot ni Hiyuba, wala pamugi na giday kamot ang Dios. Nag-ingon aron kini dili makaluwas ni pabugaton ang iyang igdulungog aron siya dili makadungog. Sa to panaapoy dunggan kana may igdulungog. Nag-ingon sa 2, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. O naapoy naong ang Dios di ay nan kamo na lay maghuna-huna kay wa may unod og bukog, unya naay kamot, nya naay naong ug unsa nang hitabua. Mao ni ang gipasabot din ni brother kining Arman Pabrua diha sa Toboso Negros, no? Mao ni ang gihisgutan dinhi. Unya kung atong tan-awon sa diha nga ang tawo nakasala na, nahimulag og nahilayo siya sa Dios. Og unya sa 3:23 sa Roma, sa dihang nakasala ang tao nawad-an sa himaya sa Dios. Og tungod niya na, Brother Arman, anhirata dinhi karon niini kutoba nga ang tao nahimulag og nahilayo na sa Dios sa dinha nga ang tao nahulog sa pagpakasala. Ugma sa gabii atong ihisgutan dinis kanginan nga gikan sa pagkahulog sa pagpakasala ngano nga ang tao nakabaton og paglaom nga siya makabaton pa og kinabuhi nga walay katapusan sa umaabot nga mga adlaw. Timan Brother Arman Pabrua nga dinhita kutob dinhi nga ang tao nahimulag ug nahilayo siya sa Dios tungod kay siya nakasala ug nakabsan siya sa himaya sa Dios sumala sa Roma 3:23. Og tungod nini Brother Arman, ugma sa gabii atong padayunan ang paghisgot may tungod niining mga bahina kung ngano nga ang tao nakabaton man og paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan.
Pastor, sa dili pa ninyo punan og dugangan kini, ipalihog ragog ko og li usa dinha sa atong monitor og diining nasuras kalibutan ang atong mga viewers kay para malikayan natog makareload na pud hinuon na karon. Okay, salamat Brother John no. Adiya karon sa ato ang monitor ato ning basahon ang mga nag-view nga na-recognize nato pinaagi sa ilahang pag-send or pag-like sa ato ang video karong gabi una. Diya karon sila si Ma'am Pretty May Simon sa Australia, si John Ray Ponay diha sa Agoho Banila, Brother John. Sa Agoho ni daan mantayan si Brother John Ray Ponay. Niya diya sab si Angelic Mele Montero, Angela Nunmi, Aileen Balbuena, Elmer Senior de Jesus, Jeline Lagarisa Nunez, diya sab si Dave Dominic Tixon, Reynold Roth, Mary Grace Kataga Catalan, Kyle Mi Pagubo, Rebecca Dihito. Mas bati na biya ko mas bati. Ma'am, may gabi inyo din na, ma'am. Niya diya sab si Diding Moindi Pangandoyon sa Riyadh ni. Diya sab si Jings Rigodos Candidissimo. Diya sab si Jisrael Panagsagan, Enday Flores Payaw, Haze Itchisin, Rose Atwell Rupita. Niya diya sab si Ann Genevieve Lagarisa Nunez. Niya diya sab si Annalyn Derder. Niya diri karon sa ato ang tab nga isa nga gigamit or gi-open. Diya sab si Mary Grace Kataga Catalan iyang message maayong gabi. Niya diya sa message si Angelic Montero, happy midweek sa tanan listeners. Happy midweek sab no. Niya diya sab si Biperi Relator, good evening ninyo upat mga brad. Pagkaron tulo ra mi dinhi no. Wa na to may kauban si Brother Merjon karong gabi na. Niya ang sumpay sa message na karon good evening kaninyo upat mga brad na ako karon sa Linganay Lumunon Palumpon Leyte nananaw mi karon. Salamat sa inyong pagtan-aw sa ato ang live broadcast no. Niya diya sab si Mary Grace Kataga Catalan, Avila Gallardo, salamat sa pagtan-aw. Diya sab si Ann Genevieve Lagarisa Nunez, iyang message happy midweek sa tanan and God bless. Diya sab si Robinson Sabanay, iyang message happy midweek to all. Diya sab si Amay Sipada murag sa Katmon man iyang message maayong gabi ninyong tanan. Maayong gabi sab ninyo diha no. Diya sab si Remedios Dihito, diya sab si message naminaw jud mi ninyo mga brad magabi happy midweek. Niya diya sab diya sa sumpay si Sister Amay siyang message happy midweek mga brothers. Okay, happy midweek sab no. Niya sa pagkakaroon mo pa nito nakita dinhi sa ato ang screen, madto ta sa unahan sa paghatag og pagtagad, dugang pagtagad sa pangutana nga niabot dinhi nato ikaduha na rong gabi nga atong pagtagad nini. Naghisgot lagi ni mahitungod sa kang Satanas o sa pagtuga sa Dios nining kalibutan. So ato nang nahibalan nga ang Dios wa gyud maghimo og yawa, kundi ang yawa mismo o kun si Lucifer mismo mao lang ang naghimo nga yawa sa iyang kaugalingon. Unya wa pud na gituyo sa Ginoo pagbutang dinhi sa kalibutan aron nga ang iyang makatawhan mahimong sakiton. Pero ang hinungdan nganong naabot siya dinhi sa kalibutan mga higala tungod kay nakigubat manggod si Lucifer o kun si Satanas. Didto na sa human siyang nagrebelde, nakigubat siya sa manulunda sa Dios og sa Dios og wa gyud sila mudaog sa ilahang away unya gihulog sila dinhi sa kalibutan. Mao na nga ang Satanas o kun ang yawa o kun si Lucifer sa unang panahon nganlan siya Lucifer nga may nahimong yawa maong naa sa ato ang kalibutan karon. Mao na nga ang unang iyahang gilimbungan ay ang nalimbungan mao ang atong unang mga ginikanan, si Adan og si Eva. Nganong iya man tong gilimbungan aron nga mahimong makasala, aron nga musupak sa balaod sa Dios. Kay unsa man dinis Lucifer o kon si Satanas? Kay Satanas o yawa naman siya karon.
Kay siya man ugod, usa ni siya ka magsusupak sa kasuguan sa Dios. Mao bitaw to nga gitambog siya dinhi kauban sa iyang mga manulunda tungod sa iyang pagsupak o pagrebilde sa pangagamhanan sa Dios didto sa langit. So nahulog siya dinhi o gusto usab niya nga ang mga katawhan nga hinigugma sa Dios mo rebilde usab diha sa Ginoo. Pero ni lampos man siya sa iyang paglinla sa tong unang maginikanan, apan ang Dios mga higala naghimo og pamaagi nga ang tao nga napahilayo gikan kaniya tungod sa sala, kay ang sala may hinungdan nganong nalayo tas Ginoo, atong mabasa dinhi sa Isaiah 59 versikulo 2 nag-ingon dinhi, apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Tungod diining sala mga higala, ang tao nalayo diha sa Dios. Pero ang nakanindot mga higala, bisan nalayo ang tao ngadto sa Dios, ang Dios mismo nangitag paagi aron mabalik ang tao diha sa iyang sabakan. Mao na nga karon mga higala, ang yawa o kun si Satanas naningkamot pag-ayo nga dunay daghang mga tao nga iyang mailad, dunay daghang mga tao nga iyang malingla aron nga ang tao nga iyang malingla mapalayo diha sa tubangan sa Dios. Mao na nga iyahang gipaningkamutan tungod kay siya nasayod man nga jutay na lamang ang iyang panahon dinhi sa yuta. Pero ang Dios higala nagsaad kang Satanas og sa iyang mga katawhan nga sa adlaw sa katapusan pagahukman og silot pinaagi silang mga binuhatan. Unsa may binuhatan gani ni Lucifer o kuni Satanas sa pagkaagi karon? Ang iyahang binuhatan maong paglimbong, pagpamakak. Juan 8:44 nagisgot nga siya ang amahan sa tanang bakakon. So naay maglimbong-limbong nato, naay mangilad nato, ang atong mapuntarya ana mga higala nga amahan yan ng mga bakakon o mga limbungan, mao ang yawa. Unya, unsa may dangatan sa yawa sa adlaw sa katapusan? Matod pa din ha sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 8, hangtod sa 10, igatambog unya sa linaw nga kalayo. So di kay nako tas-on atong atrasan og gamay nga ugma ato ning sumpayan ang mahitungod sa grasya nga gihatag sa Dios or pamaagi nga gihatag sa Dios, bisan pa man ang tao nga nahimulag diha sa sabakan sa Ginoo tungod kay nakasala. Ato nang tun-an kung unsay mga pamaagi sa Ginoo aron mabalik ang tao sa iyang sabakan. Okay no, sa di pa nako ihatag kang Brother Libby ang dugang panahon ato sa ning basahon ato ang mga viewers sige hapon. Diya karon si Merlin Derder, iyang message, happy midweek sa tanan mga brad. Unya diya sab si Gloria Ferrer sa Toledo ni. Iyang message, good evening ninyo pastor. Pangumusta ko sa among mga igsoon sa Nailon, sila ni Libby Lipon og Nilson Lipon. Okay no, salamat kayo. Unya diya sab si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai. Diya sab sa message, maayong gabi ninyo mga brad. Tinuod yun na brad. Brad John, doktrina sa yawa na ang nagtugot sa pagkaon sa tanan. O niya diya sab si Lujinki Villosinio Figueria. Saan ay paglitok? Figueroa. Ayang message, happy midweek. Niya diya sab si Rickron Andales. Ang iya sa message, maayong gabi sa tanan. Happy midweek and God bless. Okay, salamat kay sa inyong pag-view no. Onya akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, digan salamat Brother Joel. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi. So kagahapon ni gala atong nahisgutan mahitungod sa kang Lucifer no. Nga originally ang gibuhat sa Dios mao si Lucifer. Manang sa Ezekiel Kapitulo 28, naghisgot diya igala nga siya hingpit sa adlaw sa pag-umol sa Ginoo kaniya. Perfect siya. Pero wa damha
nga mitumha ang pagkadaotan di asyang kasing-kasing. So balikon na to nga ang gihimo sa Dios ang hingpit nga Lucifer, pero ang naghimong Satanas sa iyang kaugalingon maura pod si Satanas, o dili ang Dios mi naghimo. Tungod manggod sa pride ba, kinigong pride usahay mutubo na gani di dihas kasing-kasing sa katao. Ang pagpanghambog ba muna usay nga mutumaw ng hambog sa tao. Diha na nagsugod kang sa kasing-kasing ni Lucifer. O gani naisgutan kagabi sa Isaias kapitulo 14 na ay 5 diha ka mga ako. Iyang giako-ako, usa sa ako gisgutan diha, ingon siya nga ituboy ko ang akong kaugalingon nga mahisama sa halangdong uyamot. Siya rapoy magtuboy-tuboy sa iyang kaugalingon nga mahimong sama sa Dios. Nakalimot siyang binuhat ra siya sa Dios, pero gusto na siya nga mutupong sa Dios. Og tungod kay lagi dako man siya katungdanan ibabaw sa mga manulunda sa langit, nagtuo na siguro siyang makasarang siya sa Dios, so hinrebelde siya sa Ginoo. Gani ang libros pinadayag nag-asoy mga higala nahitabo ang gubat dito sa langit, o niya napildi man gid sila kay si Lucifer, si Satanas, nakarecruit siya og ikatulong bahin sa mga manulunda sa langit. Napildi sila, gwa na sila dapit dito sa langit, gisalibay sa Dios nganhi. Gisalibay sa Dios ang yawa uban siyang manulunda. O niya sa dihang gisalibay sila, dinhi pod sila napunta nining kalibutan, diin ni adinhi ang tao nga gibuhat sa Dios sama sa kaugalingon dagway sa Dios. Suko kayo si Lucifer. Muna nga kung imong basahon ang pinadayag kapitulo 12, ako lang nga kawitan o gamay higala, pinadayag kapitulo 12 versikulo 12, paminawin ninyo din kung unsay gibati ni Satanas sa dihang gikahulog siya ng kalibutan. 12:12, tungod niini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo niini, apan alaot kamo o yuta o dagat, kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya nga hamubo nga lamang ang iyang panahon. Gilimitihan si Ginoo, wa dayon patyos Ginoo si Satanas, ni asya ning kalibutan o niya nagsuroy-suroy siya. Kunya kung atong basahon ang versikulo 9, naghisgot ini nga o gitambog ang dakong dragon, ang serpenteng karan ginganlag yawag Satanas, ang maglilimbong sa tibuok na kalibutan. Siya gitambog sa yuta o ang iyang manulunda gitambog upan kaniya. Dili makita ni mahigalag unsay buhat ni Satanas sa dihang gikatambog ganis kalibutan. Maglilimbong siya. Kinsa may limbongan niya? Ang mga tao nga nagpuyo nining kalibutana. Munang magbantay tahigala sa mga limbong, mga linglang Satanas. Sa dihang gisalibay siya nganis kalibutan uban siyang manulunda, ang ilang gibawon higala ang dakong kapungot, ang dakong kalagot, ang dakong kasuko. Ang number 1 nilang gikalagutan, gikasukan mga higala, mao ang Dios, kay mao'y nagsalibay kanila gikan sa langit paingon ning kalibutan. So imong makita nga kining kalibutan nga ato napuy-an nahimo ning samas basurahan. Ang basura dinhi gikalabay ning kalibutan na. Munang peligro mo na iyon na Biblia nga paglipay kamong nahabilin dinis langit, kamong ni adinhi, pero alaot kang yutag dagat, kay didto kanila nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot. Mo ni gibaw ni dakong kapungot, dakong kasukan. Nambiraw ng kasukan niya ang Dios. Ikaduhang ikasukan ni higala ang mga tao naggibuhat sama sa dagway sa Dios. Lagot siya sa mga tao.
busa kay malimbongon mo siya, ang iyang trabaho maglilimbong mo siya, ang iyang gihimo, nagplano siya samtang dito ang unang ginikanan nato sa tanaman sa Eden, nagsuroy-suroy malipayon, nagplano siya kung sa iyang buhaton aron sa paglimbong. Nakita man niyang bungas kahoy ang prutas nga gidili sa Ginoo kanila, dito ang gihimo niya, nagtakuban siya siyang kaugalingon. Wa siya mupaila ngadto nila nga ako baya si Satanas ko nga sa una ginganlang kog Lucifer. Wa gi siya musultian na. Ang gihimo niya, nagtakuban siya siyang kaugalingon. Nakita niya ang usa ka matahong nga linalang didto sa tanaman sa Eden nga mao ang serpent. Iya kining gigamit siya na nagtuo man ko nga mutagad yun ang tao nini kay matahong guning linalang. Gigamit niya. Hingso dito si Satanas sa bitin, o niya ang bitin po, ning kamang padong dito sa prutas kidilis Ginoo, o niya si iba po, nibiya po siyang bana, siguro tingaligwa pa ito, mubiya si iba siyang bana, may posibilidad itong dito matintal, kanay makatambag niya, kana magudo sa matintal, kay wa dihang kapikas kinabuhi, mabutan na nga, ang nagtiayon, gitambagan ganit yun nga, kung mahimo, naagyod magtiayon. Delikado bitan na ka ng magkalagyo, dogayng distant relationship ba, lagyo ng relationship, delikado na siya. Nga naman kaiyawa manintal, manandaghan mo siyang matintal, tungod ka sa distansya nga relationship sa mga nagtiayon. Muto nahitabo ni adtong panahon na nakahigayon si Lucifer si Satanas og tintal, o niya ang babae sad na tintal sab ni adtong panahon na higala. So, ang gisulti ni Satanas, kung basahon nimo ang Kapitulo 3, gingnan niya ang babae nga di ay mo pakaunon sa Ginoo sa tanang bungas kahoy sa tanaman. Hindi pa nisulti sa Ginoo, ang gisulti sa Ginoo makakaon kamos tanan. Pero yung di mo pakaunon sa Dios sa mga prutas sa tanaman sa Eden, siya dili ay ang gisulti sa Ginoo namo pakaunon mis mga bungas kahoy sa tanaman. Pero insip niya nang isa, the tree of knowledge of good and evil. Dili mi pwede mo na kay kung mukaon mo sa maghika pa na makasala mi. So atang higala ang sumpay ugma sa gabi atong sayron kung unsay gibuhat ni Satanas karong panahon na mining kalibutan na kay nabiktima sa iba sa una karon pangutan na kita higala delikado ta kay ni apang yawa ni kalibutan na. Okay, kung ibalik ka pa na ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libino. Nya diya karon nakig-uban nato sa ato ang monitor sila si Brother Richard Etorma, diya usab si SD Adventist, Dave Dominic Tixon, niya diya sab si Evelyn Balukan, si Brother Alan Dihito, niya si Sir Elmer Manatad. Niya diya sa ato ang comment screen or sa message diya si Ma'am Mary Grace Takataga Katalan. Ya message dili gyud di ay maayo pastor ang LDR. Tinuod gyud na. Amo to gisgutan ni Brother Libby ganina. So wa naman tay mga higala ani atong theme song. Mga higala mag-ampo kita, dalang pangan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa taas sa mga langit. Salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa ignulungog sa nagkalain-lain nga mga dapit. Panalangin ni sila nga mosangko Ginoo diha sa imong pananaw sa imong mga mata nga sila makaalaga di kanimo ginupangayo namo kini tungod lang kan Kristong matuod nga Dios nga among manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higala sa kahanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Panlakaw ka